Kada 20 segundos usa ka kinabuhi ang makalas. Tungod sa polusyon sulod sa atong balay. Kada adlaw katunga sa populasyon sa kalibutan, kagamit og kahoy nga sugnod sa pagluto og pagkaon sulod sa ilang balay. Kinimubukan o kinabuhi kada 20 segundo. Ang hangin nga makadaot nga naa sulod sa balay nga mao ang aso, usa sa pinakadakong kriminal sa kalibutan. Sobra sa usag tunga ka milyon ka mga tao ang nakatagamtam og sayo nga kamatayon kada tuig. Ug pulo ka milyon ang pirming gamasakit tungod sa makadaot nga aso sa ilang atubangan samtang galuto gamit ang kahoy nga sugnod sa kalan, sumala sa World Health Organization. Benta porsyento sa populasyon sa mga pinakapobre nga nasod sa kalibutan ang mas delikado sa aso. Mga babae ug bata nga wala pa 5 anyos ang edad, 85% ang hinungdan sa ilang kamatayon. Mao ang aso sulod sa balay. Sobra sa gatusan ka milyon kada adlaw ang sigi gaubo o sigi lugod sa ilang mata tungod sa kahalang sa aso samtang galuto o pagkaon para sa ilang pamilya. Wala pay labot ana ang paso. Naay koneksyon ang IAP sa kausaban sa atong klima. Katunga sa populasyon sa kalibutan, kasunog o kahoy o uban pang mga biomass nga gabuga o pila ka milyon katonilada nga carbon dioxide o uban pang mga makadaot sa hangin, sama sa methane o ang gitawag nga black carbon o soot. Aron malikayan kining maong panghitabo, giauhag nga mugamit nining bag-ong kalan nga dyutay ra ang gikinahanglan nga sugnod nga kahoy. Dyutay ra usab ang aso nga mugawas niini.